Asan man to dako iring man iring? Dito iring, dragon to. Dragon. Iring to, hindi dito iring, iripante. Dili dragon yun to. Krokodil. Asa naman tong iring jud to ba? Dako gani kay tong ikog buaya man guro to. Dili lagi to baya. Iring to. Ato Usa man na siya, napkinabra. Tobi, atong duulon be, atong dasahon. Sa man ni. Makuan jud ko ani ba? Tobi asa. Lain man akong nakita, dili man iring. Sa man yan. Sa man. Wala ko kabaluan na. Di ka kabalo na. Dili. Buang man day kang buanga kan dabi atong ning suoton bi. Mura man nagkuan nap. Dili man ni napkin. Daw okay gunit ko. Ala. Kanindot. Sa man eh. Kita ni mo. Ngit jud mong kabuang, buanga ka, dili man na diha. Diri man na oh. Dire. Yaw daw imong kuan maot. Dire na, dire. Agwap. Ni dire. Sa mo ning mata. Na, alam pagkangit-ngita way makita, bugo ka. Dire ni, akong nakita ni. Katong sa una. Lapo-lapo dira. Oh, pero kung katong ipangita. Dili lagi dire anak siya oh. Ako lagi ni, ako nakikita ni. Ako ni, diri man na oh. Diri oh. Sure jud ni, diri na jud ni. Ona, nana. No. Diri oh, kay mo gwapo ka, grabe ka mao. Sa malinaw ni mo nga maot pang kay ni mga tawanan ni. Mura man ning mga buang. Akong tuulo ni be. Nagunsa man ni mga tawanan ni dire. Hoy! Uy, Hala. Unsa ni? unsa man ni? Unsa di ay ni? Hala. Mauni ang kuan. Mauni ang katong ginatayan sa akong lolo. Nagtaya siya swertres. Pero kung gusto mo, ako ning bayluan sa inyo ah. Ayaw kay maon ni among nakita dire. Unya daghan na sa amo ha. Akong bayluan kay kani tagsa. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Powers ni powers. Mao ni daw ang powers. Musugot ka bayluhan niya. Mauni do akong tambag sa inyo ha. Mauning gayuma. Gayuma mo ning ginatawag nilang gayuma. Mauning hatag na ko ni sa inyo ha. Ako na ni. Ako ni hipuson. Ibutang sa imong naong para mo gwapo ka. Powers ni powers nga makagwapo. Na Pag sure ba? pag nga i-try nato like James Red. Nga. Hindi kita kaano-ano ha. Ko adlawar lig. Tayan ko nagswertres. Sa mo. Pre, diyan sa mo pre ha. Sige. Nala ko atuon. Sige. Jakpata na ko adlawar. Sus. Ay, ko ani swertres ugma ni. Wala. Amataya ko. Tara na. Kay ngit-ngit na. Tara. Kaya pa nagulat sa ato. Diri man tong iring-iring na dako kayo. Sa. Sa man. Gwapo na ko. Oh, bastang gwapuan nimo mura kag tambakol. Ang sa man eh. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. Ani? Wala karon pa ako kitaan eh. Kita agit ka ni ba? At bihin piyon bi. Ani?
Daw. Si Muta daw. Si Bahuana. Kung ano? Parang ikan sa langit. Ikan yun ni sa langit. Ihulog ni sa langit. Daw. Ikan yun ni langit. Wala ni Duta, oy. Sama ni. Diyan nakita ni mo. Mario. Ang tawa daw. Oh, unggoy. Unggoy. Jung Hilario good. Dagol. Yung Hilario Jod. Oh. Daw. Ang bido na. Wa man ni pulos. Dili na, tara. Padara sa iring nga dragon. Iring. Dragon. Alam sa man ako. Atong dulo na. Ako nakakita na ha. Tara. Ako Jod na. Murag alien mga sakayaan Jod. Murag si Wilmar nga alien to. Tara. Ay saba. Ayo Jod saba. Ako Jod ni. Ako ng dulo-ulo. Oy, sino kayo? Si Wilmar nga alien Jud ni ba nga kasakay ani. Dagol. Oh! Baboy. Nakusama mo sa akong motor! I don't. Oh, no. Di na baboy. Mo na ang dragon. Hoy, ang tingnan ninyo na akong motor ha? Kaya ako hubog na ako. Oh, no. Na, barag tutski lagi. Nahubog ka tutski. Kita man gud nag-diskuan gabi ng babuyan na karon tagam. Mo jud ni ang kuan guro kanang maglupad-lupad dito sa langit. Kanang tapakukang. Tapakukang na ba? Ayaw. Uy, ayaw. Ayaw lagi. Atong ulo. Heng. Tingog ni. Kini man ni jud. Mo jud ni lag magsiga-siga. Murag mata sa iring. Ang taka mga mata sa iring oy. Sama ni. Asa kami di kano. Ilin hindi ka himuani ilin. Kaila dagang alien. Oo, murag si Wilmar. Ay! Ano to? Ano ni? Sino? Ano to, Bre? Pili. Ay! Sama ni, linjid ni. Uy! Oh, no. Pad na! Nakamulupad yun na, pantay ka! Dili na ako, ikaw yun na. Hala ka, ikaw yun ni! Hoy! Saka ka! Ikaw man nakasala! Ikaw man na! Kinsa man na oh. Kinsa man ang mga panuwaya niyo? Oh, no. Sila mga kawat, magani wa nagkawat. Hapit yun ta makawat. Basig na yung nag-out ani. Basig na ni gikuha nila dire ba? Ganun na yung mga tao diri. Uy, na may lagi tao diyan lagi. Kinsa ka na? Kung uto ni. Uy. Si paring umbok man ini. Pre. Mata pre, mata. Uy, sa mga kadre, No. Uy, Asa man ko gikan? ambot asa na ikan pre. Ako cellphone na nahulog. Yatod lang to ka pre. Pre, ulit lang ta pre. Yatod lang to ka pre.
kag shout out data karon sa ato ang mga new videos nga unta nga matabangan ninyo sa amo ang pagpursige sa vlog. Paki-like, paki-subscribe lang, at paki-share. Paki-share lang. Og unta ayaw mo magsawa og suporta sa amo ano. Og ipadayon ang amo ang kabuang. Shout out guys sa mga tropa nako diha sa Zamboanga, sa Mindanao. Og diha ra mo, maura to. Thank you. Shout out sa inyo. Shout out ko dai sa akong Pa-shoutout ko dito sa akong mga silingan sa Mindanao, taga Salo Gudod, Zamboanga del Norte. Shoutout ko sa akong mga kaigagawan, kaparentihan ug kaigsuonan. Ug salamat. Badaghan. Shoutout ko sa akong uyab sa Tulungatong, Zamboanga City, si Pamela Vidal. Ato lang mga barkada na ko sa Zamboanga, apas na mo dire. shout out ko dai sa akong mga pamilya, sa akong mga barkada, upod sa akong uyab. Shout out sa imo. Og maura to katong putlo ng atong programa karon. Og Daghang salamat. Og inyong hulaton ang susunod Di na na to mga tason programa. ug maayong Og mayong mayang adlaw. hapon sa inyong tanan.